Estratehiya sa pagsulbad sa mga problema ug mga pamaagi sa pagpalambo sa natad sa ekonomiya, agrikultura, turismo, impratruktura ug uban pa ang gilatag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa iyang 11 State of the Nation Address. Lakip sab sa gibutyag ang pagsuporta sa administrasyon sa Mindanao Railway Project ug Davao High Priority Bus System. Ani ang report ni Argil Relator. Ladies and gentlemen, honorable members of the Congress of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines. Sa iyang 11 State of the Nation Address, gipahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga magpatuman og maayong pagdumala sa pondo sa nasod pinaagi sa tax administration reforms sa tinguha nga mosaka ang revenue collection. I-adjust sab ang tax system aron muhaom sa kabag-uhan sa digital economy, lakip na ang pagpatuman og value added tax sa digital service providers. Sa natad sa agrikultura, diin ang Pangulo mismo ang nagunit sa ahensya. Pinal na matud pa ang planong taasan ang produksyon sa panahon sa tingtanom, pinaagi sa paghatag sa gobyerno og tabang pinansyal ug teknikal. Lakip ang modernisasyon sa mga palaisdaan, babuyan ug manukan. Magtukod sab og national network sa farm to market roads. Magbibigay tayo ng pautang habang mas ilalapit natin sa sektor ng agrikultura ang hindi gaanong mahal na farm inputs na bibilhin na ng bulto ng gobyerno. Kabilang dito ang abono, pestisidyo, mga punla, feeds, fuel subsidy at ayuda para sa mga karapat-dapat na benepisyaryo. Sa reformang pang-agraryo, nakatakdang magpatuman alang sa mga mag-uuma ug usa ka tuig nga moratorium sa pagbayad sa land amortization, lakip ang interes niini. Nanawagan sab kini sa Kongreso nga amyendahan ang Section 26 sa Comprehensive Agrarian Reform Law. Layunin ng batas na ito ay burahin ang hindi mabayarang utang ng ating mga magsasaka na benepisyaryo ng agrarian reform. Sa pagpalambo sa turismo, tutukan una ang pag-ayos sa mga dalan paingon sa tourism spots. Mas paninduto ng airports, ingon man magtukod og dugang international airports. Gimando sab sa Pangulo ngadto sa DSWD nga paspas ang pagresponde aron mahaturan og hinabang ang mga biktima og kalamidad ug uban pang krisis. Gimando sab niini ang pagripaso sa listahan sa 4Ps. Upang matiyak na mapupunta sa kwalipikadong mga pamilya ang tulong na pamahalaan sa pamamagitan na 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program, titiyakin natin na malilinis ang listahan ng benepisyaryo. Gibutyag sab sa Pangulo nga wala na ipatumang lockdowns. Tutukan ang kahimtang sa healthcare workers ug siguruhon ang igong supply ug pagpaubos sa presyo sa mga tambal pinaagi sa pagbatok sa mga kartel sa pharmaceutical companies. Maglalagay tayo ng mga clinic, mga RHU na pupuntahan ng mga doktor, nurse, midwife, medtech, 1 beses, 2 beses sa isang linggo. Nang sa ganon, magiging mas madali sa may karamdaman na magpapagamot ng hindi na kailangan magbiyahe ng malayo. Nagtuo ang Pangulo nga panahon na nga ibalik ang full face-to-face classes karong umaabot nga school year. Tutukan sa administrasyon ang pagsulbad sa kakulangan sa school classrooms o dili maayong kalidad sa educational materials. Tutukan sab ang pag-review sa K-12 program. The question of our medium of instruction must be continuously re-examined to maintain that advantage that we have established as an English-speaking people. Gimando sa Pangulo sa DICT ang pag-ila og paggamit og teknolohiya aron mas palambo pa ang paghatag og serbisyo sa gobyerno ngadto sa katawhan. I have therefore tasked the DICT to deploy digital connectivity across our various islands. This will be done through the implementation of the National Broadband Plan, the Common Tower Program, connecting our geographically isolated and disadvantaged areas via our Broadband ng Masa project. Gidugang sa Pangulo nga ipadayon og palapdan pa ang infrastructure program sa Duterte administration. Suportado sab sa administrasyon ang Davao High Priority Bus System ug ang Mindanao Railway Project. And beyond NCR, larger-scale railway systems like the 102-kilometer Mindanao Railway Project
the Panay Railway Project. And the Cebu railway system will be integrated as a vital part of our transport and communication systems. Gibutyag sa Pangulo nga kinahanglan na ang pagtukod og mga bag-ong power plants ug ang paggamit og renewable energy. Palapdan sab ang network transmission line samtang tun-an ang mga pamaagi aron palambuon ang operasyon sa electrical cooperatives. Sa pagbatok sa climate change, palikunon ang paggamit og renewable energy pinaagi sa hydropower, geothermal power, solar ug wind. Gimando sab sa Pangulo sa Department of Migrant Workers ug DICT ang automation sa verification of contracts ug ang pag-issue sa overseas employment certifications ug parayong pakigkoordinar sa Saudi Arabia aron ablihan balik ang deployment alang sa mga OFW. Mula sa 3 buwan ay gagawin na lang nating 3 linggo para sa isang dayuhang employer na iproseso ang mga papeles ng Pilipinas ng Pilipinong nais nitong kunin bilang empleyado. Matud sa Pangulo nga magpabiling higala ang Pilipinas sa tanang nasud. Hinuon, barugan ang independent foreign policy sa nasud. On the area of foreign policy, I will not preside over any process that will abandon even 1 square inch of territory of the Republic of the Philippines to any foreign power. Gilatag sab sa Pangulo ang iyang mga gipropose nga legislations sama sa National Government Right Sizing Program, Budget Modernization Bill, Valuation Reform Bill, E-Government Act, E-Commerce Law, National Defense Act, Mandatory Reserve Officers Training Corps or ROTC, ug National Service Training Program or NSTP ug uban pa. Let our Filipino spirit ever remain undimmed. I know this in my mind. I know it in my heart. I know it in my very soul. The state of the nation is sound. Thank you and good afternoon. Marami pong salamat sa inyong lahat. Ako si Origil Relator para sa One Mindanao.